Gituhuang panagbingkil sa managribal nga grupo o gang war nakuhaan sa CCTV sa Mandaue City. Subay niini gisugyot ang hugot nga implementasyon sa curfew aron kalikayan ang lamok-lamok tali sa mga batanon. Ani ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa command center sa Barangay Alang-Alang, habig sa United Nations Avenue, pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Makita ang grupo sa mga batanon nga di kuno taga didto apan misong sa dapit. Ang usa kanila may bit-bit pa nga armas. Naglakaw ra sila pagkahuman apan pagkataod-taod nahitabo na ang engkwentro sa lain nga grupo. Bit-bit sa uban nga mga batanon ang mga botelya. Hangtod nga nagnilabayay na sa magsigkakampo ug ang uban nagdinaganay. Mibalik ang grupo sa mga batanon kadtong nagtakin og armas nagpasalba paniini. Pagkahuman nangagirasab kuno sa suok-suok nga parte paingon sa sapa. Matud sa labaw sa barangay DRRMO, lisod sila nga masakpan kay mga tanod ra kuno ang ilang bantayan. Sila naman sa bantayan god after sa roving nila manggawas ra po ng mabatanon. Then peligro pod kay sa tong mga BPSO or tanod kay kung makita ninyo ganina nay armas yang da sa tong tanod is batuta ra gyud tawo na siya. May mga insidente na kuno nga nahitabo karong bag-o, maong suhestyon ni Gubalani, higpitan ang implementasyon sa curfew sa mga minors. Usually ang naggubot minors man gyud. Then mas kuan man gud ang PNP ani. Naaslay control or naaslay mas kuan na ilang puwersa para sa barangay. Among gipakita ang video sa gang war sa opisyal sa Mandaue City Police Office. Nakig-alayo na sila sa kadagkuan sa Station 1 kundi insakop ang maong barangay aron kini maimbestigahan. Gihangyo sab sa taga-barangay nga dili una ipaklaro ang naong sa mga batanon samtang nagpadayon ang investigasyon. Sige ang ato ang pagpatrolya sa ato mga pulis sa barangay, ato mga barangay tanod. Mo nang pagkakita nako sa mong video no na kuan gyud nakurat gyud nga na paghihapoy mga panghitabo na ingon ana. Pero sa the way I see it sa ato ang video nahitabo to kanang mingaw na jud kayo. Pasalig sa PNP, higpit ang ilang pakig-alayon sab sa taga-barangay. Sa Mandaue City, pabiling epektibo ang curfew kundiin gidili ang mga minor de edad sa kadalanan kundi oras na sa gabi. Among pang hingusgan pa o intensify na to ang mga anti-criminality activities. Apil na niana kanang sa pagkandak og mga checkpoints, mga patrolling ilabi na sa panahon sa kagabion. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.